Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jerome, and welcome to my vlog. So for today's vlog, magbuhat may Q&A or question and answer portion. So bali, i-question ko niya. Tapos tubago na ako. Among gibuhat nga bali rubrics daw. Tapos ganing magbunot kong question. Magbunot ko, for example, kani ako nabunutan. Basahon niya tapos tubagon din ako. Tapos pag matubag, okay na to, next question na po. So, sigdan na nato. So, ang una-una din nga question, kaya ako asang bunuton. So, okay, tara mo. Una-una question. Are you in a relationship? Yes. Second question. Or ang pangduhang pangutana. Tadaan! Do you think that your current GF will be your last? Ang answer na ko kay yes. Why? Kay love na ko siya. Ay! Tapos legal na may both side. Tapos wala na ko'y kailangan pang pangitaon sa iya nga magbulag pa may anak. So ano to? Yes. Third question. O ang pangtulong pangutana. Ganun. Ang tulong pangutana. Unsay dakong butang nga inyong giawayan sa imong uyab? Ang dako nga butang na among giawayan sa among uyab kay for example pag-abot na ko sa balay ka nag-seven sideline ka nang wala good kay kanang murag pag-abot na ko pag wala lang nanagod tapos hug pag-abot wala tapos nga nanagod nga na kaya nga nang hinungdan niya mag-away pang-upat nga pangutana kanay Pangupat nga pangutana. Pila na ka babae ang niagi sa imuha? Sa tinuod lang kuan. Isa, duha, tulo. Pangupat siya. Og siya na pud ang last. Og ang ikalimang pangutana, second to the last. Oh. Pila na mo ka bulan or tuig sa imong uyab? Sa tinuod lang bulan pa 9 months. 9 months sapit na mag 1 year. Og ang last nga pangutana. Ang last nga pangutana. What is your ambition in your life? Akong ambition sa akong kinabuhi kaya gusto na ako nga maging pulis. Kaya nga naman gusto lang na ako. So mara to guys now. So nahuman ako ang pito question. 6 lang dahil ka question ikan sa Facebook friend nako nga nahatag og mga question. So salamat sa inyo ha. And Shout out day kay shout out there kay Alea. Sa pangalan nato niya be? Alia Ritisa Ibanez nga nagmodule. Hosting. Og shout out there kay Hazel Cadorna nga naghatag og question
Salamat sa imong paghatag and thank you. Og shout out kay Jantib nga mo sa bike. Og shoutout sa nagluto-luto sa gawas og French fries nga wala nang hatag. French fries nga kamote fries. Fries lang gyapon.